Kung sa inyong gusto diha among ipre. Pero kinahanglan lang tubagon ninyo ang amo ang Bible Q&A. Tapos kung matubag ninyo ihatag namo ang among papre. 3 minutes challenge. 3 minutes? Oh. Bible Q&A, mangutana ko ang pangutana niya gikan sa Bible. Kunya, kung dili niyo matubag ang pangutana, ilisa na tong pangutana para basin matubag din ninyo. Try ninyo, sige, sige. Ang pangutana mao ni, mabasa ni siya sa Genesis chapter 3 verse 22, mao ni siya ang tubag, mabasa sa Genesis chapter 3 verse 22. Ang pangutana mao ni, unsay hinungdan nganong gipalayas si Adan og Eva sa Garden of Eden? Kay ano, wait lang. Bulo ka? Kay ano po kanang nagpatintal sila sa bitin tapos ang ingon sa Ginoo nga dili kaunon tong ginabawal nga kaunon pero nagpadala sila sa temptation ni Satanas nga kamo maong tong bitin mo tong gipalayas sila kay wala sila nagtuman sa sugo sa Ginoo. So, mano Oh, mong tubag? Oh? Ang tubag nila mga kaigsunan, gipalayas daw si Eva o si Adan sa Garden of Eden tungod kay nagsupak sila sa sugo sa Ginoo. Nagpatintal sila. So, ang tama nga tubag yun mabasa sa Genesis chapter 3 verse 22. Ang tama nga tubag, kung na kay Bible imong cellphone, wala. Ang tama nga tubag, gipalayas sila, gipahawa sila sa Garden of Eden, kay nasayod na sila sa maayo og dautan. Dili tungod kay nikaon sila sa bunga sa kahoy sa pag-ila og maayog dautan. Ang tinuod yun, gipalayas sila kay nakabalo na sila unsay maayo ug unsay dautan. Nana sila'y kaalam, nana sila'y kahibalo. Kaya ang rason sa Ginoo sa Garden of Eden, duha man gud ka kahoy ang nadiha. Ang naghatag og kahibalo ug ang naghatag og kinabuhi nga dili na ka mamatay. Kung makakaon ka adto nga kahoya, dili na ka mamatay. Mao to ingon ang Ginoo, palayason nato sila, pahawaon nato sila sa Garden of Eden kay basin mukaon sila sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi ug dili na sila mamatay. So mao nay rason. Isa pa? Isa pa. Sayon ra kayo. Sayon ra kayo. Ang pangutana mao ni, pila ang anak ni Adan ug Eva ug unsa ang mga pangalan? Pila ka buok ang anak ni Adan ug Eva ug unsa ang ilang mga pangalan? daw po kalalaki. Tama. Daw kalalaki. Pangalan. Pangalan. Kasi doon. Nakalimutan ako. Yatag na ko isa. Si Abel. Ay, si Abel ug si Cain. Si Abel ug si Cain, ba? Tama ba? Si Abel ug si Cain? Tama. Si Abel ug si Cain. Yatag na to. So tama mga kaigsunan, si Abel ug si Cain ang anak ni Adan ug ni Eva nga duha ka buok. Salamat.